Gapanimaho ba ang imong lawas? Or baho ba ang imong ilok? Aduna ba kamoy kaila nga baho og singot, baho og ilok, or baho og lawas? Kanang kabaho naggikan kana no sa nagsagol nga singot o bakterya sa atong lawas. Apan dili daw ta angay nga mabalaka kay adunay mga tips aron nga mawala kanang kabaho sa atong lawas. Una, syempre, dapat maligo adlaw-adlaw. Sabunan ug dapat nga kuskuson gyud og ayo ang atong tibuok lawas, ilabi na ang mga lugar nga kasagara gyud gapanimaho. Ikaduha, hugasan og ayo ang atong mga kilikili, ilabi na ang atong mga hita, no, kani mga kasingit-singitan, paa, dapat twice o kaduha kahigayon sa usa ka adlaw nato hugasan. Kay lahi ra gyud kuno ang klase sa kabaho sa ato ang singot nga mogawas diha nga mga parte sa atong lawas. Ikatulo, dapat mogamit ta og sabon kung maligo or mang himasa, no? Mupili ta og sabon nga mubagay pod sa atoa. Pwede nga suwayan kaning mga sabon nga adunay antibacterial kay mo man na ang gikinahanglan sa ato ang lawas. Ikaupat, magbutang og kontra sa singot o kaha antiperspirants sa atong kilikili. Syempre mag-deodorant or mga antiperspirants diha sa atong kilikili kay mo na number 1 gyud nga singtanon ug maoy number 1 nga manimaho. So pwede nga magbutang kang tawas, roll on, pwede pod baking soda, actually no, pwede na siya, og uban pa. Mangita gyud kang usay mas epektibo sa imuha kana dili manimaho ang imong ilok. Okay? Dayon sunod, suwayi daw kunog butang og alcohol sa imong kilikili or sa imong paa basin diay mawala ra pod ang baho, no? Kay kung mamatay daw kuno ang mikrobyo nga naa sa imong ilok or nasa imong lawas, makunhuran ang pagpanimaho niini. Dayon ikaunom, likayan ang pagkaon og mga spicy kanang mga halang. Likayan usab ang pagkaon og kaning ahos, sibuyas kana ha kung baho gyud kag lawas. Likayan ang pagkaon og ahos, sibuyas, curry o kaning mga gapanimaho nga mga isda. Kay nasayod ka ba nga ang mga baho manggod aning ato ang mga ginapangkaon, gagawas na siya pinaagi sa atong singot. Kung mahilig ka magsawsaw og sili, suka, patis o bagoong, basin og manimaho ka kung baho daan ang imuhang lawas. Okay? Ikapito, muinom og 8 hangtod 12 ka baso nga tubig para nga ma-cleanse no ang atong lawas. Ikawalo, magsuot og cotton og linen nga sanina o kaha pantalon or underwear. Mas paspas nga kanang mauga ang ato ang singot sa cotton o linen nga tela. So, likayan ang kanang mga nylon made nga mga sanina. Mas maayo gyud kanang luag ang imuhang suoton. Okay? Syempre, ikasiyam, labhan og ayo ang atong mga sanina. Mag-ilis, mag-change dapat ka og sanina og kaning medyas matag adlaw. Kung humot ang imong sanina, syempre mas dili ni siya manimaho. Dili dapat nato nga liwag isuot na nato atong sanina karon nya kay tapulan man ka manglaba imo na pong suoton pagkaugma. So likaya na siya nga technique kanang i-recycle ang imong gisuot. Dayon ikanapulo, dili ta dapat nga always magpasingot. Kung kabalo ka nga nakay meeting pagkahapon, dili na dapat mag-exercise o dili na dapat mo adto sa mga lugar nga init kaayo para di ta masawayan nga huy kabaho pa nimo lawas, kabaho ba nimo karon or kabaho ba sa imong ilok. Kaya diba maulaw po ba ang imong mga kauban nga badlungon ka nga baho kang ilok. So ikaw dapat imo ginang i-susihon imong kaugalingon og nanimaho ba ka o wala.